Usa ka security guard sa usa ka patigayon sa Taguluan, Misamis Oriental ang arestado human nga nakapusil patay og 23 anyos nga lalaking misulod sa compound nga ginatrabahuan sa sospek. Aniya ang akong report. Dead on arrival sa ospital ang 23 anyos nga lalaking biktima. Human matud pa, gipusil sa gwardya sa usa ka steel company sa Zone 1 na Bulod, Barangay Baluarte, Taguluan, Misamis Oriental. Base sa investigasyon sa PNP, nahitabo ang insidente pasado alas 5 sa hapon adtong Sabado. Dugang pa ang biktima uban ang kauban ni Ine ang gipamusil sa security guard sa mong steel company human nga makita nga anaa sulod sa compound sa mong kumpanya. So while ang victim and witness nga naa siya sa dalan sulod sa kani ang seaport na no nga sulod na siya sa steel company, and then allegedly base sa report so gipusil sila sa maong duty guard no nga naa dito, og ang biktima naigo sa iyahang tuo nga bahin sa iyahang ribs. Human ang hitabo, gilayong naglusad ang kapulisan og hot pursuit operation batok sospek kung asa wala madugay na kustodiya kini human nga mitahan siya sa otoridad. Na-recover sab ang shotgun nga gigamit niini sa pagpamusil. Naghulat pud ang kapulisan kung aduna ba sila'y nabuhat nga incident report, kung aduna ba nabuhat nga incident report pud tong mga security guard no, but then wala po'y na-record sa ilaha nga naay nahitabo nga inadto. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa sospek kasong homicide ang gipasaka batok kaniya. Before gid unta ta nga magbuhat sa atong action ato sa i-sure no ang mga panghitabo, then ayha ta nga magkuan dayon ta sa atong insakto nga buhaton nato isip sa katrabahantes. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.